Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jenny. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Baliw. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga-tagum Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jenny. Sana all nataypan sa boss. Ha? Uy, ayaw pa takagyawit, uy. Sus, pila na kaadlaw nga nagbantay kong boss ni mo, uy. Kada abot niya, mutanaw gid sa dinis imong cubicle. Ha? Uy, nag-blush. Wa mong good. Ay, ragugog sa mukha din, Hibi. Kina ko gibuhas. Sus, atik-atik pag yun, uy. Pero deep inside, gikilig na. Ay! Come in. Sir, niya ang mga papers nga magipahimo na ako. Good. Ibutan na diya sa akong table. Okay, sir. Magawas na ko, sir. Thank you. Jenny, kadit. Yes, sir. Pwede ba kang ma-invite o dinner o niya? Ha? Pwede? Unya, ang sabi kitubag ni mo? Nakauko. Unsa? Ay, hilom, ragod hilom. Tingalig maisot mo sa gitsagit ni mo din, ha? Ayaw pa pagsaba ini, ha? Sorry na, good. Gikilig na gani ko ba? Basta, ha? Daan pag ilagi ko. Doon na gilagi something si sir ni mo. Day. Kita nalagay tao din hiron, sir. Gituyo na ako. Ha? Di ko ka nagsama ko. Gusto ko privacy. Sige na. Pag-order nag-food. Ay, kabala ka. Everything is on me tonight. Nadugay manggog ka, Jenny. Nakig-dinner lang akong boss, ma. O niya, kinsa man itong nihatod di mo nga nagsakyanan? Ha? Nakakita di ka, ma? Ay, uy. O pa man kumanira sa bintana. Klaro kaayo din sa akong nahimutangan pag-abot ni Musgawas. Koan, ma. Ang boss to na ako. Uy, doon na mo'y something special sa imong boss? Wa, mauy. Gitritro magkukuniyag dinner. Aw, natural. Ana man ginasinugdanan. Magpakita man gidag mga moves. Pero ana ginapadong nak. Ma. Ha? Kana kung may masuko. Pero, nganong ako man, sir?
Tungod kay ikaw may akong gusto. Wa sa kumahibawag nga no. Pero ang tinuod, ikaw may rason nga nung gusto kong mamusod sa trabahoan perme. Sir, Pwede ba kung tangon na rin mo pagsangpit ni mong sir? Kung kita rin doha? Archie na lang. Archie. Ginny, huwag ko magdali. Andam ko magpaabot ni mo. Archie. Hala, no? Sugta, uy. Unsa pa may gipaabot ni mo? Maayo ka, day. Nganon dili, God. Tinuod? Imo na kong gisugot? Oh, Archie. Pero, pwede favor? Sure. Unsa man? Pwede, dili ta magpakita ang uyab ta. Dili ko gusto ko nga magunahon naglain ako mga kauban sa trabaho. Ay kabala ka. Okay. Gusto sa ko nga atong i-private ang atong relationship. Kaya the more nga na mahibaho, mas samok. Husto ka. Doon na lang sa unta ko'y hangyo ni mo. Sige, unsa man? Pwede ba mag-move in ka sa kong kondo? Kana kung okay lang. Unsa? Kung ako'y pahutan noon, okay ra na oy. Dako naman sa kag-edad. Maino na aron maminyo na sad ka. Pa. Ikaw, ma? Oh, okay ra pod. Aron sad makakita na mis among apo. Tiguwang na baya min. Kung mao, uyon sila? Oh, Archie. Yes. I love you so much, Jenny. I love you more, Archie. O ginaot lang nga dili ko nimo pasakitan. First night ni nga nag-live-in ta. Angay tingali nga bunyagan ta ning gabi una. Archie. Tantawon ako kinahinay ang buto ni sa imong office uniform, ha? Nahadlo ka ba na ako? Wa man. Ako pa. Tuguti ko. Nabuhato ni Jenny. Isaada kung dili di ka pasagdan. Archie. Jenny. Archie. Wow, kapuya na to, God. Pila man mo ka-rounds gabi ini, sir? Huy. Ba kini mo, uy. Ay, sorry. Secret. Huy, sulti ba? Hala ka, arte, dili mo share. Sud. Niyari mong coffee, sir. Please kugla ko na sa door. Kaya tingali doon ay makasod.
Okay, sige. Oh. Nga naman ka. Mura magwa may tsura ng naong ni mo. Mo abot next week ang COO sa kumpanya. Oh, o niya? Wara. Sure ka? Never mind na lang. Nikaw na ka? Yeah, suma na. Nakigdongan ako sa mga kauban sa gawas kanina. Sige na. Magkabiya ka na. Pasagdilaon ako din eh. Okay, sige. Hoy, naunsa man ka? Nag-away mo, sir? Pila na magud kaadlaw nga murag bugnaw iyong tinagdan ako. Unsa may rason? Wasat ko mahibaw. Pero nakabantay ko nga nagsugod na katong niingon siya nga maabot ko na next week ang COO sa kumpanya. Murag problemado gyud siya. Mao ba? Hey. Pila na kaadlaw nga nakabantay ko nimo nga murag wa kasi mong kaugalingon. Doon na kay problema? Sultihi ko. Wa man. Okay ra. Nako. Doon na kabay problema, nako. Jenny. Sultihi ko. Doon na tayo problema? I think dili na ta pwede mag-usa og kondo. Ha? Mupauli lang akong fiancé. Unsa? Jenny, sorry. Sorry. Pero husto ka sa imong nadungog. Miniunon ako og siya ang COO sa kumpanya. Dugay na nga giarin sa among parents ang among kasal. Mga pasaylo ako. Hayop ka! Pinuangan ng dyan ko nimo! Jenny, mahal ka pero... Pero wakay baruganan! Sakto! Hayop ka! Hayop ka! Sorry, Jenny. So, ikaw dahil si Jenny. Daghan kay gisulti si Archie, bahin mo, kung unsa ka kamaayong amo trabaho din sa kompanya. Yes, ma'am. Og ni ako, aron, ihatag din ako nimo. So many. Resignation letter? Mo-resign ka? Sorry, pero dili din ako madawat. Dili ko masugot nga mo resign ka. Kung pila may sweldo ni mo ron, akong dublihon. Basta dili ka lang mapahawa din he. Ma'am. Gusto mo ko mapahawa, pero gipugnan gid ko nila nga dili mo resign sa kompanya. Ako na lang giagwanta ang kasakit nga akong bation matag adlaw nga makita ko sila magkuyog sa opisina. Dinhi na lang ko utob. Daghang salamat, RMN.